The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Now we should take note that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth no matter how much it may hurt the hearers. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Amos 8:11 says, Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but from hearing the words of the Lord. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, and wait patiently on the Lord, who makes things grow. Colossians 2:6-7 says, So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita magkamatayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong susi sa tagsa-tagsa nato kakaugalingon. Kay dili kita matudluan sa Espiritu Santo sa kamatuoran kung tinir pa kitag mga sala diha sa atong kalag. All these sins must be wiped out, must be cleansed, aron dili kini mahimong babag, barrier sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa alang kanimo magtotoo, my fellow believer, we are commanded by God's word.
in 1 John 1:9, the recovery technique or rebound technique. 1 John 1:9, nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan diha kanimo, pahinumduman ka sa paggamit niya ng imong free will, God-given free will, nga imo ka nang gamiton sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom magampo ta agig pangandam sa tong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta, mahal mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa mga kausapa sa imong pagdala kanamo ning dapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos nga imo pa kaming ipabuhi ang ni gayuna kini gumikan lamang sa imong gugma kaluoy sa grasya. Ubani kami o Diyos ni among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga suki, inon ta mga suki na nga nagapadayon sa pagsubay niining atong Bible study every day. Adlaw-adlaw magkinigyod og wa man tay hunong, wa na tayo hunungay, wa na tayo undangay, hangtod nga kuwaw na kita sa Dios, either physical death or rapture, whichever comes first. So, karon padayon kita sa atong pagtuon, which is the protocol nga plano sa Dios nga pagpatubo sa atong kalag. Magtuon ta siyang pulong adlaw-adlaw, aron sa ingon niya ang atong kalag magatubo. Agi ka nagsunod sa 2 Pedro 3:18. Okay? 2 Peter 3:18 nga nag-iingon, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. And this is the process of spiritual momentum. Okay, karong adlaw natay pinalain nga tunanan, which is entitled spirituality versus morality. Mao ni nga itong pagaduputan karon. Okay, sa wailangan sugod ta niini. Unas tanan, kita mga magtotoo nakaagi na niadtong panahon nga nakadungog kita sa mayang balita sa kaluwasan o kita misanong niini. We used our volition to believe. Midawat kita, misanong kita. We responded positively. We believed in Jesus Christ as Lord and Savior. So, ibaw man tagun sa'y nagpanghitabo niya itong higayuna. We have been born again. We have been clothed. Gisuluban na kita sa perfect righteousness sa Diyos. Kita nahimong sakop sa rianong panimalay sa Diyos. Kita namatarong na. Di na mutanaw ang Diyos kanato nga mga hinukman, kundi namatarong na, justified. Ang atongan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, which indicates nga we are qualified to live with God forever in eternity in heaven. Gawas pa niya na kita mga anak na sa Diyos. Diha sa Philippians 3:20. Okay. We are now citizens of heaven. We have been given by God's eternal life. Kinabuhing dayon. Now, kita nga mga magtotoo ni Ginoong Hesukristo karon, we are likened to a person who has been
who has divorced his first husband. Ngayang gidiborsyohan. Kinsa mga atong unang husband, ang atong kinaiyang makasasalak. Ug karon si Ginoo Jesucristo na mao ang atong bag-o nga bana, a new husband. That is the analogy there. Now, so, atong gidiborsyohan ang atong first husband, old sin nature. We divorced the old sin nature of man. Now, our new husband, the Lord Jesus Christ. Now, we now partook the death, the burial, resurrection, ascension, and session ni Ginoong Jesucristo. Kanang ambit na kita. Mao ba na Visayan husto? Okay, we partook. So, miambit kita sa kamatayon ni Ginoong Jesucristo, sa iyang paglubong, sa iyang pagkabanhaw, sa iyang pagsaka ngadto sa langit, balik siyang langitong amahan, o sa iyang paglingkod na karon sa tuong kamot sa amahan. Kita miambit niini. Now please understand this point of doctrine nga ang spirituality lahi kini sa morality. Ang pagka-spiritual lahi kini sa pagka-moral. Now, morality, kung bahig morality, this is for both believers and unbelievers. Samtang ang spirituality alang sa mga magtotoo lamang, the true believers. Okay? Now, there are actually two kinds of spirituality of a believer. Na gitawag og true spirituality o napoy false spirituality. Naunsa man ning true spirituality ang tinuod gyud nga pagka-spiritual, kini pinaagi lamang sa pagdumala sa Dios nga Espiritu Santo, only by means of the control of God, the Holy Spirit. Kung kita kanang dumalahon na, we are controlled by God, the Holy Spirit, that means we are free from any personal sin. Sins of the mind, sins of the tongue, or overt sins. We are free from those, so we are controlled by God, the Holy Spirit. That is the true spirituality. Sabtag na apan ana ay false spirituality nga mini pseudo spirituality unsa man ni? Well, any kind of false spirituality which is apart while kalabutan ang pag-control sa Holy Spirit. Wala. So it says here, any kind of false spirituality which is apart from the control of God, the Holy Spirit. Now, ato namang naibawan nga, ang usa ka dili magtotoo, an unbeliever, nga makadungog sa maayong balita sa kaluwasan, the truth of salvation, kamatuoran sa maayong balita sa kaluwasan, apan iyang balibaran kini, iyang isalikway, dili siya mutuo niini, kini gipakasama siya sa usa ka iro. Is likened to a dog that returns to its own vomit, suka. Iyabang ibalik wagto ng iyang suka, na sa 2 Pedro 2:22. Ang mga dili magtotoo, ang labing tinuod niining paghulagway, ang mga di magtotoo are the most miserable, most unhappy, most confused people in the world. Sila rayon ang kinaluoyan, kinaalautan, kinaway kalipay, o kaguliyang lang yun ang ilang pangunahuna. They are the most confused people in the world. Ang grabe pa, kining maong mga dili magtotoo, these unbelievers do not like themselves. Wa sila kanang pag-angay silang kaugalingon because they have a very low self-esteem. Ubos ang ilang pagtanaw sa ilang kaugalingon. Kaya wa kini sila katakos sa pagkinabuhi. Wa. Nagkayamukat lang, nagkaguliyang lang ang ilang pagkinabuhi. Thus,
They're just wasting their time, their ability, and their opportunity in life. Ila lang yung giusik-usikan. They have miserably reached their point of no return. Apan sa lain nga bahin, ang mga magtutuo, mauni sila ang manununod sa Diyos. They are the heirs of God and the joint heirs of Christ. Okay? Kitang mga magtutuo, okay, we are referring this to us believers. We are eternal winners. Kaya nga naman, because we have a personal relationship with God of this universe. Nanatay personal nga relasyon ngadto sa Dios nga magbubuhat nining universo forever na ning atong relasyon ngadto kaniya by or through faith pinagi lang sa atong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Ang kitang mga magtutuo kanang gitandi kita sa mga karniro. We are compared to sheep. Si Ginoong Hesukristo mao'y magbalantay sa karniro, shepherd. Kitang mga magtutuo, mga karniro. Diya sa Salmo 23:1, sa gisulti, the Lord is my shepherd. Apan ang corrected translation yun ini, the Lord is the one shepherding me. Okay? Na ini mga prinsipyo nga akong ihatag nimo. Are you ready? Iandam ka lang imong notebook o papel aron suwat ni mong kini kanang imong makopya kini. Okay? Principle number 1. Not really principle, ato lang ning ingnog mga puntos. Point number 1. Kadtong akong giingon nimo, basihan ang Salmo 23:1. Kini naga-imply, this implies by analogy, gigkaamgid nga kitang mga magtutuo, gipagkasama kita sa mga karniro. O niining kaamgid, kitang mga magtutuo analogous to sheep, comparable to sheep. Okay? Muna point number 1. Point number 2, ang mga karniro, why mahimo silang kaugalingon? They're helpless and dependent on the shepherd. Nagasalig ra sila or nagasalig lang sa magbalantay sa karniro, shepherd. Point 3. Tungod kay ang mga karniro o may helpless ba, why mahimo silang kaugalingon, ang magbalantay sa karniro mo ay naga-provide, naga-protect, naga-preserve, o naga-prosper. On a point number 3. At tas point number 4. Dunay 7 ka areas of sheep helplessness nga pagkaway mahimos mga karniro. Ang matag area nini is analogous to our helplessness as believers in the Lord Jesus Christ. Okay? Nagkasabot ka? Kaamgid kini sa atong pagkaway mahimos tong kaugalingon, ingon nga mga magtutuo ni Ginoong Hesukristo. Ug naay subpoint nining number 1. Una sa tanan, ang usa ka karniro dili kanang giya siyang kaugalingon. He cannot guide. Kay sheep are like women driving in a large city. They never know where they are. Okay. Now, ang usa ka iring, okay? Usa ka iring, ha? But most of all, a dog. Ang iro. Na sila gitawag og built-in system. It has a built-in gyro, G-Y-R-O. It knows where it is at all times. Naibaw ni sila, sa tanang higayon, mahibaw sila, hain sila. Yes, mahimog imong kanang blindfold ni mong usa ka iro,
o niya drive it out of your place, imo tingaling ibutang sa layo-layong lugar, it will still find its way back home. Wabo mo kadiparar niya na. Ang iro, makatultulpas pag uli ngadto sa iyang pinuyanan. Apan ang usa ka karniro has absolutely no sense of direction wa. Huwag na siya alamag. See? Ang usa ka karniro can get lost in its own meadow sa iyang lugar. Therefore, a sheep must be guided by a shepherd. Kinahanglan kining dumalahon o giyahan, must be guided. So, saka magbalantes karniro. Okay, subpoint number 2. Kaduhanan niya, ang karniro dili kanang limpyo siyang kaugalingon. It cannot clean itself. O baka makadiparar. If you go to see sheep in ranches, manimaho gina sila. They always stink. Well, that's because they cannot clean themselves. Di man sila makalimpyo sa kaugalingon. Apan, himplo sa usa ka iro, lahi man ang iro. A dog can clean itself in many ways. Makalimpyo sa iyang kaugalingon. Ang mga iro, sa iniglimpyo nila silang kaugalingon, muunsa na sila. Mugligid-ligid nila sila diya sa kanang sagbot, cleaning themselves, di ba? Unya, they lick themselves. Tila lang silang ilang panit, ilang balhibo. They lick themselves. Or after their meals, at sabay ilang buhaton, magsige kanang lukso-lukso ba diha sa imong katre, and then clean their mouth on bedspread, di ba? Marabag ilang iungad-ungad lang simod, then they wipe their mouth on one side, then down the other niya, may isa, grrrr, di ba? They seem to talk while they do it. Mura silang sulti sila. Now, dili ni mo ni sinati, di ka alinggat sa usa ka karniro doing anything like that, dili. So the only way ang karniro can ever be clean, malimpyo, ang magbalantay has to clean it. Mao'y mo limpyo. Nya paminaw. Kini kaamgid kini sa rebound adjustment to the justice of God. Inomdom ka? Ratjog, rebound adjustment to the justice of God. Kita malimpyuhan sa atong mga sala by the work of Christ on the cross. Maunay gitawag og judicial imputation. Sabta gina. Diha, whereby our sins were imputed to Christ, unya gihukman. Ato lamang hinganlan ang atong mga sala, atong isugid, cite those sins, unya pasayloon ta and cleanse from all unrighteousness. 1 John 1:9. And God is faithful. God is just to do this very thing, right? So, akong balikon nga kini kaamgid kini sa rebound adjustment to the justice of God. Nakasabot ka? Okay, anto ta sa subpoint number 3. Ikatulo na niya. Ang karniro, why bahimo siyang kaugalingon kung kini kanang injured, mapiang baron o kanang masamdan baron, dili siya makahimo siyang kaugalingon. Apan ang iro pananglitan o sa iring ba, they will just lick their wounds instinctively, di ba? Now, ang usa ka iro seems to know nga ang iyang laway, saliva, na ay therapeutic benefit. Marabag nahibaw siya ba? Apan ang kanang nasaktan nga karniro, injured sheep, why mahimo siyang kaugalingon? Will do nothing. Muhigda lang na siya and die.
mamatay unless it is tended by the shepherd. Kasabot ka. Sa dili may kahimo ang sa karniro siyang kaugalingon. Mamatay na lang yun siya. Hindi man siya makatabang siyang kaugalingon. Okay, adto ta sa subpoint number 4. Ikaupat, nani. Ang karniro, dili makapanlipod siyang kaugalingon. It is defenseless. Okay? Sagad sa mga hayop, most animals, naa sila some kind of provision for defense. Ang ilabang ipon, ang ilabang kanang claw, ang ilabang ilang kuko, ang ilang jaw muscles, ilang papangig, sama sa pitbull. Okay? Mao man ang ilang mga defense, panalipod. Ang pitbull, ana ay phenomenal jaw muscles. Now, they move in a way to protect their own throat. Ilang kanang liog, ilang tilaok ba, while attacking the other dog's throat. O also, ang speed is a great help to other animals. Ang kapaspason, and that's a protection, panalipod nila. Naapod sila abilidad to camouflage o pag hubong ba, mahubong sila. They hide. But the only protection sa karniro, maura yun ang magbalantay sa karniro. The shepherd. Wa sila panalipod silang kaugalingon. Wa, they are not capable of defending themselves. Wa. O kini, kaamgid gihapon to the fact that once you believe in Jesus Christ, ang imong kanang seguridad, ang imong panalipod is in our Lord's hands. Sabtag yun na. Okay, anto sa subpoint number 5. Ang karnero, dili makapangitag pagkaon or water by itself, dili. They cannot find food. Apan ang kasagarang mga hayop, makasimhot na sila. They can smell food and detect water. But the sheep, ang karniro, must depend upon the shepherd. Maori yung isaligan to lead ito grazing ground as well as to water. You see? Na ipagkatapuan yun ining karniro. Subpoint number 6. Kay unom na ni. Ang karniro is easily frightened or panicked. Dali rin siya matarantar. Now, sa panahon ni ining Salmo 23, sa dihang gisuwat kini, ang magbalantay sa karniro, iyang kalmahon ang mga karniro down by way of singing a song. Pinagi sa pagkanta, awitan niya, kini sila ang iyang tingog or by the use of a musical instrument sama sa gibuhat ni David. Kay si David magbalantay mas karniro. Okay? Moto iyang gibuhat sa pagsuwat ni Salmo 23. Subpoint number 7. Sa dihang ang karniro mo produce na kini siya og wool. Unsa maning wool sa Bisaya. Kanang kalimot lang ko. The wool does not belong to the sheep, musta? Di ra ba? It belongs to whom? To the shepherd. The shepherd owns the wool. Mo itag-iya. Now, God owns the production of the believer. Sanglit, ang Diyos man mo ay nag-provide niini as a part of logistical grace. Ingon man, mature adjustment to the justice of God. Nahimo naman siyang kanang spiritually mature naman. So mo na maturity adjustment to the justice of God.
So, ang corrected translation sa Salmo 23, mao kini. The Lord, sa in English, the Lord is the one shepherding me. O diha sa Griego nga kanang lingwahe, it is placed at what is called linear action sart. Kaya sa grammar ni, linear action sart nga nagpasabot og always shepherding me. Meanwhile, ang magtutuo, kinahanglang magpahinomdom siya siyang kaugalingon sa gahom sa pulong sa Dios. The Word of God is Bible doctrine. Ang Bible doctrine, pulong sa Dios, mao nilang parahan sa imong mga tiil o ang kahayag sa imong alagianan. Salmo 119, versikulo 105. The Word of God is much to be desired than gold. Kung imong pagunahon na bililhon kayo ang bulawan, labaw pa sa kabililhon ang pulong sa Diyos sa bulawan. Salmo 19, versikulo 10. Ang pulong sa Diyos mao'y spiritual oxygen sa matag magtutuo. Spiritual oxygen for every believer to breathe in and breathe out. Paginhawa pasod, paginhawa pa gawas. Ang pulong sa Diyos mauna-una ni Ginoong Hesukristo. 1 Corinto 2:16. Kini ang kanunon sa matag magtutuo nga kalag. Matag kalag sa magtutuo. Ang buta sa atong reward na gimurag mawaan niya kaspasing. The Word of God is the food sa kalag sa magtutuo. Matthew 4:4 o Deuteronomy 8:3. Now, the world in which we live karon gitawag ni sa pulong sa Dios as cosmos diabolicos, the devil's world. O it is a dark world, mangiob, mangit-ngit, madulong. Tungod kay mga sistema niya niini are of the devil, iyahang Satanas. So, as such, ang kitang mga magtutuo na ginahanglan kita kahayag with which to brighten up our way, atong alagianan. So, dili ta mga sapid baron, mga tumba baron, and fall down. Si Ginoong Hesukristo is the only light of the world. Siya ra ang bugtong kahayag, kalamdag, suga. Kitang mga magtutuo are supposed to be the reflector kanang pag-reflect sa kahayag ni Ginoong Hesukristo. Unsaon man, pinagi nini atong gibuhat nga pagtuon sa pulong sa Dios every day and apply the Word of God. Study the Word of God every day, saturate our mind with Bible doctrine, lukpon ng atong kanang pangunahuna sa Dios o paggamit niini ngadto sa matag sirkumstansya sa atong kinabuhi. Kini kalibutan na nga atong gipuy-an karon, and the systems are decaying, rattening, nagkadunot, nagkalata, ingnon talang. O kitang mga magtutuo are supposed to be the preservers. Kita itag preserve ni ining nagkadunot, nagkalata ng kalibutan. Unsaon man? By being the salt of the earth. And in what way? Pinagi sa pagtubo spiritually, of course, pinagi sa paggamit sa pulong sa Diyos. Kung sa may kanang tuyo sa kanang asin, kung sa may katuyo sa asin, to preserve, di ba? Palit kang isda dito sa merkado. Huwag din na ni mo asinan, sa may tabo niya na, di ba kanang maranso, unsay pulong na, unsay Bisaya, maransyo, kanang I forgot now the Bisaya niini.
So malata. Okay, madaot. Madubok. Okay. I think mura na ako mahinumduman lang. Madubok. So pinagil lamang sa pagtuon sa pulong sa Diyos aron kita magtubo spiritualmente. Now, besides, ang atong tumong natong mga magtotoo is spiritual maturity. Ato naman yung balik-balik anton nga murag aludon ka na ning sa balik-balik na to. Our goal as believers is spiritual maturity. Ug once nga kita makakabot niya ng maong ang na spiritual stage in our spiritual life, we are going to have capacity for life, for happiness, for blessings. Thus, we glorify God. Kaya abini mo, ang pagtuon sa pulong sa Diyos needs to become habit. Kinahanglan nga, mauna na itong kanang himuong naandan. Okay? Pag-anad na to become a habit for every believer. Just as eating needs to become a habit. Habit naman na. Second nature naman yun na. Sa matag tao, di ba? Habit naman yun pag kanang kaon. Mukaon magining tao. So, wala na mukaon taron kita magbuhi. Now, kung bahin na sa kaluwasan, ang tumong sa atong pagtuo mo sa Ginoong Jesucristo. Apan sa spiritual growth, ang tumong sa atong pagtuo mo na ang pulong sa Dios. Ang Biblia maore bugtong basahon that truthfully tells unsaon sa tao pagkahilangit. Maura. Anhara na nimo makiting kasayuran unsaon pagkahilangit. Naa sa Biblia. Diha sa Biblia gituganan ang tao diha sa mga buhat 16:31 tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. In John 3:15 unsa may gisulti John 3:15 ang pulong sa Dios nagaingon, whosoever believeth in him shall not perish but have eternal life. Now, the most confusing thing to happen to a person mao ang iyang pagtuo in anything he does not know. Basta mo na kinalibugan ginang mahitabo sa tao kung siya mutuo siya usa ka butang awan iya may bawi. Therefore, gikinahanglan nga atong may bawan una the very thing we ought to believe in. Basta? And how does one know the very thing he ought to believe in? Tubag, pinaagi lamang sa pagtuon sa pulong sa Diyos. There's Biblia. Learning it, then accepting it, applying it to experience in life. Now, di man studying the Word of God is one thing. But believing in what you have learned and studied is another thing. Unom dumi katong World Wide Web nga ang matag magtotoo should visit www.com. Ang primerong W, what do I believe? Ikaduhang W, why do I believe it? Ikatulo, where is it found in Scripture? Mao ni ang tulo ka mga pangutana aron dili ka malingla sa mga mini karong panahon na nagkadaghan, nagkalipang yung kadaghanon. Ang mga mini, ang mga pagtudlo na mga propita nga nagpatutuo nga unsa anak mo sila sa Dios and all of that. Nagkadaiya, nagkaguliyang na yun ang ilang nagkadaiya yun ang ilang mga pagtuo wana magkadimao. Okay? Now, di man ang Jeremias 29:3 say, if you truly seek me, you will find me. Di man na. Now, ni ay 8 ka mga kanang 8 reasons nganong
magtuon Diyos pulong sa Diyos ang magtotoo. 8 reasons why. Una, because of its author. Kinsa may nagsuwat ni ining Biblia, ang Diyos. Gusto? No, tingnan mo yung magpinusupo ka, di man ang Diyos, nagsuwat tao man. Katong nagsuwat na ng Biblia, mga tao. Mo nang uban pag pilsupo mo nang di kumutuo sa Biblia kay sinuwat ra nagtaho. Okay. Tao gigamit tungod kay ang gi-address, ang gitumongod sa pulong sa Dios tao man pod. Mo nang tao gigamit. Ug kadtong mga taong gigamit sa Dios sa pagsuwat, gitugahan sa Espiritu Santo, gilamdagan sa Espiritu Santo, pinaagi sa unsa gahom sa Espiritu Santo. Diyos ra ba ang Espiritu Santo? Nga gitugahan sila, unsay hunahuna sa Diyos, ilang gisuwat. O natingob na kana, mo na nagitawag og Biblia. Huna-huna sa Diyos. Ang content sa Biblia, mao mga huna-huna, mga katuyuan, mga plano, mga pahimangno, mga pasidaan, sa Diyos. Sabot ka? Now, muna, ang author sa Biblia mo ang Diyos. Siya gyud. Gikan gyud niya. O gigamit ang tao, katong nagsuot na si Juan, Matthew, katong 4 evangelists, at itong mga nagsuot, Jeremiah, mga propeta, tanan lang nagasuwat sila niyadto og pinagi sa Espiritu Santo. So mo ni una, mano patuntas pulong sa Dios tungod sa iyang author nga mao ang Dios. Ikadua, tungod kay the often repeated command to read and study it. To learn, read, learn, study. Study, read, learn, believe, and then apply. Okay? Ikatulo, because the Bible is God's chosen way to accomplish His divine will. O ang mga makasasala, maluwas pinagi sa mensahe sa Biblia. Ang mga kanang magtotoo, kanang mabinalaan, are sanctified pinagi sa mensahe sa Biblia. Yes, John 17:17 again, sanctify them through thy word. Thy word is truth. O mao na nga ang pulong sa Dios mao na kalanon kung bago pa kang naluwas ang imong imnon gatas. 1 Peter 2:2 nagaingon as newborn babe desire the milk ang mga basic doctrine. Now 1 Thessalonians 4:3 nagaingon sa for this is the will of God even your sanctification that ye should abstain from fornication. Now, mo na ikatulo. Ikaupat nga katarungan nganong magtuon ta sa pulo sa Dios tungod kay ang atong kaaway, ang yawa, nakasbasa niini. Because our enemy, the devil, has read it. Mo na ikaupat. Uy, kuha na siya, hanas kayo na sa Biblia ni kining yawa, ang panulay. Si Satanas, well-versed na Mao na nga, gikinahanglan nga magatuon ta. Basa, tuon, katon, tuo, pag-apply sa pulong sa Dios. Ikalima, tungod kay ang Biblia alone, maoray naghatag kanatog mga tubag sa $364 trillion question sa atong kinabuhi. Because the Bible alone provides answers to life's $364 trillion questions. So, mo na, magkatubag sa pangutana, where did they come from? Di na makugikan. Genesis 1:26-27, Salmo 100, verse 3. Nga ikadua, why I am here? Why am I here? Nganong niya bang ko din Ecclesiastes 12:13, Revelation 4:11.
O ang ikatulo, where am I going? Asa man ko paingon? Sa may kong dangatan, John 3:16 to 18. Okay, ito si kaunom. Tungod, because of the example of Paul, may kanang ihimplo ni Pablo, panigingnan kini ni Pablo. 2 Timothy 4:6 to 8 o 13. Number 7, because we will never have the opportunity to apply many of his verses human tamubiya nining kalibutan na. Wala tayo kay gayunan. We will never have the opportunity to apply many of his verses human tamubiya nining kalibutan na. There will be no opportunity to apply kanang 1 Corinthians 10:13 dito sa langit. There hath no temptation taken you, but etc. Okay. Ang sunod nga punto nga akong daduni mo diha, there will be no opportunity to apply 1 John 1:9 and 11. Wala. Di na nimo magamit dito kay wala may sala dito. No opportunity to apply Philippians 4:19. God supplies all your needs. Wala na, di na kinahanglan sa langit. Kay isang kapan na mangitan tanan sa Dios. No opportunity to apply John 14:1-3. Sa may giingon diha. Let not your heart be troubled. Wala din na ma-apply to sa langit. Reason, in heaven there will be no sorrow. Wala kamingaw, wala kaguol, wala kasakit, wala pag-antos, wala luha, wala kamatayon. Kaya ang tanan nangagi na. Reason, in heaven there will be no more death. Wala kamatayon. O niya ikawalo, because the only ultimate proof sa atong pagtuo mao ang Biblia. Ultimate proof. Doctrine is every believer's authority. Di man ina. Isuwat na ng prinsipyo. Ang pulong sa Dios mao ang otoridad sa matag magtotoo. Inumdom ka ba diya itong kanang spell out nila kanang word nga Bible, basic instructions before leaving earth, na mga basic man po ng itong nakatunan na dunggan. Now, by the way, there are 3 things you cannot do without. Tulo. Number 1, without the shedding of blood, there is no salvation. Meaning, why kapasayloan? Hebrews 9:22. Manay una. Ikaduha, the second thing you cannot do without faith you cannot please God. Hebrews 11:6. Ikatulo, without me, meaning si Ginoong Kristo, you can do nothing. You cannot be productive or fruitful. John 15:5. So, if you are seeking the truth and would ask, what must I do to be saved? Tubag, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Dinhilang kita kutob, lain o sa mga itong pagtulunan ugma, magampo ta. Amahan namong langit doon, nagpasalamat kami kanimo. Nining among nakatunan nga mga kamatuoran ning adlaw. Salamat sa imong grasya. Ngayon mo pa kaming girugwayan aron kami makapahimulos sa kahigayunan sa pagpatubo sa among kalag. Salamat o Diyos sa matamis nga higayon nga nakigambitay kami sa imong grasya, sa imong mga pulong. Salamat ni nga among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.